Good morning sa tanan. Wala ko na-converse with the day kanina kay hindi pa naugnayin ko niya, sure. So mag-share ko sa inyo ha guys. Nakalimtan na sa nato ang car ko Andre. And siya dara Santiago 513. Aduna ba kaninyo'y nag-antos? Paampuas siya. Aduna ba'y malipayon? Paawita siyag pagdayig. Perti ka mali kaayo no kay usahay kung mag-antos ta. Unsa man kasagaran ato ginabuhat? Ikaw. Tubag. Usahay panghimaraot. Oh, magreklamo, magbagulbol, magmurmur. Asa na panghimaraot ka lang man ano? Manghimaraot ka lagot ba aning kinabuhian niya na? Oh. So manghimaraot ta or basta something magbagulbol no, magmurmur tag maayo kay nganong inani man ang inani. So mali. Dapat di ay kung nag-antos ta, paampu siya. Unsa day kayo mo ang sa mga pag-ampo? Prayer changes things. Unsa pa man ang prayer? Prayer unlock blessings. Amen. So kung mag-ampo ta mga igsuon, gihatagan nato, gialaw nato si God nga manghilabot or makialam sa atong sitwasyon. So diha pa siya mo twist, no, dira pa siya mo manglihok kung mo pray ta. Kung ato siyang ialaw, kung ato siyang tawgon sang piton pinaagi sa mga pag-ampo, ato siyang gihangyo nga makialam siya sa ato ang mga sitwasyon. Kung grabe na siya kalisod, grabe ang pag-antos nimo, ang Ginoo ra jud ang makasulbad ana o makatabang ana. Napaisa ka mali. Open doors. Prayer open doors for blessings and miracles and answers sa imong gipangita. Oh, amen no sa imong gipangita. Dayon aduna bay malipayon unsa may kasagaran ginabuhat nato kung malipayon ta. Sa tinud-anay lang kung real talk nara ko diri na kadali lang na upanhiay mo man ko diri dali. Pana. Sure. So kung naatay mga kalipay, malipayon ta, sahay kay malimta nato ang Ginoo. Kung malipayon ta kay magunsa man ta. Sahay salignas ka galingon. Oh, real talk lang na siya no. Malimta na nato ang Ginoo kay lipay-lipay pa man ta. Kita na hinungdan sa ato ang kalipay. Kita na ang hinungdan sa tanan. Ako na good ni syempre ani ana. Dili gid nato mo nang usahay alaw sa Ginoo ang mga problema bitaw ug mga pag-antos kay para maduol ta sa iyaha ba kay kung sa reality lang yun kung malipayon ka ang tao makalimtan na niya party let's go ara na gid no. So mo na siya nga dapat di ay sa panahon nga malipayon ta dili nato kalimtan nga magdayig sa Ginoo kay ang Ginoo man ang nagtugot ana nga panghitabo ang nag-alaw ana nga mahimot ang malipay no ana sa ato ang kinabuhi ug ana nga sitwasyon magdudo na siya so mao lang 2-3 minutes lang ato ang ano karon then we will go to somewhere. So nana siya sa May Daily na akong mag-vlog. Bye bye everyone. God bless. Churut. Bye. Playing kiss sa ila. Very So guys, ako na po ang magkuha, no? Wait lang.